mga bagong YouTuber or sa mga gustong mag-YouTube YouTuber, tanawa lang ninyo ni akong tutorial kay bago ko nga naamoy makaton ani. Unsay gamit ani nga akong mga apps nga nasa screen, kaning Power Director, KineMaster, kaning Pixellab, PixArt, YouTube Studio, YouTube. Kani may dapat na ninyo o na-download na ninyo bago mo mag-upload sa inyong YouTube channel. Kay kani dakog tabang para mapa-piskay ang inyong video. Sugdan na nato. Una na to ang PixArt. Unsay gamit aning PixArt? Sa PixArt anita maghimo og thumbnail para sa inyong videos. Thumbnail kana makita no, ma-highlight na inyong video kana makita sa kinahanglan nga maoy makadani sa mga mananaway. Ngan ani. PixArt. Pili lang tag background ani. Akong piliun ani is kaning color white. Kanindot siya ning puti. I-crop na to. Crop. Nindot kay naanay mga daghang kapilian sa ubos. Atong piliun ang kaning YouTube. YouTube. Mao na ni. Size na ni sa thumbnail. Ikaw na mag-igo kung unsa imong ibutang nga dapat mo fit pod sa imong content sa imong video nga i-upload. Ang ibutang ani text. Color para change nimo ang color. Stroke kanang naay mo kuan sa kilid. Diba? Unya ato ning tuluan sad mo nako kung unsaon ako ipag-upload sa YouTube Studio. Kanisa lang. Butangan na to picture. Kani kay gwapa kaayo. Kanang makadani jud sa mga mananaway. Unsa nagtan-aw pa lang sa picture makaingo na sila. Insa kaniya na. Pero kanang ako ang title ana. Hangyo ko lang na ninyo. Di ba? Kamoy naigo kung sa panyong mga style diha basta kay mao na atong paghimo sa thumbnail. Human na ato na ning pinduto ning arrow nga padung sa tuo para ma-save ang atong gihimo nga thumbnail. Karon nahuman naman taghimo sa thumbnail, mudong na ta sa imong YouTube Studio, pero kani YouTube Studio kani siya imo ning download sa Play Store para dili na ka magsigdong sa Google Chrome para mag-search sa imong YouTube Studio. Mag-download ka mao ni siya ang dali nga paagi. Human ana i-open nato ang YouTube Studio. Mangita ta og sample kana. Mao ni ato ang pinduton para marid-an nato og thumbnail. So next kani edit thumbnail. Sunod change. Sunod i-click na nimo ni katong imong nahimo nga thumbnail. Naghuman select. Mao na nay makit-an sa imong video sa atubangan.